Paano kwarta ay? Grabe naman yung mga kwarto, sir. Hugaw. Kita, sir. Ay na, punita kay hugaw na na. Ay na, siligom na rin. What's up, pre? Uy, ikaw man din ako musta ang buhay-buha. Maura gihapon, gasigara gihapon na mata sa kamaro. Abot na gid may og bansalan, pre. Gidaga na mo sa 1 hour and 10 minutes. Gikan pa mi og Davao, pre. Unya kay hinay-hinay ra lagi ang padagan, pre, kay partang danguga sa dalan. Birthday boy. Birthday celebrant na nga ito. Abot na sa birthday celebrant. Ikaw kina? Solo. Mao gid mong gianhi dire, pre, kaning malaking handaan karon kay birthday man sa atin ni Marbe. Automatic na naguna na sila Louie dire, pre. Sabay magidon ta mi, pre, unya kay dugay man naka-out ang ako ang madi, akong mads ba. Pero pag tuho nila, pre, ugma na ta mo apas tungod kay gabi na nya kusog pa kayong ulan sa Davao. At nagtawag-tawag mi gina, pre, giatik ra nako sila nga ugma na mi kadayon, pero wala na, nagbiyahe na sa Migo George, oy. Pari. What's up, pari? Lingkuran na nato ni Repre para ma-sitting na ta. Dapat lang yun nga ma-sitting ta, pre, kay grabe sudan ba para dugay ta mabusog. Timing kayo pag abot nako, pre. Nagsugod na gyud sila kaon. Pag abot naka-plaster gamay aw nagkuha na kutsara og plato, pre. Partang lamia sa sinabaw nila diri nga kanang Bisaya nga manok, pre, kay nagistorya mo gyud sila, nagbibisaya mo gyud tong manok, pre. Maong partag yung lami ang sabaw, pre. Unya dugay-dugay gyud nato ni na edit, pre, kay dugay ta ka voice over, kay daghan kitag lakaw ba, daghan kitag biyahe. Mao nang karon na ta mo great og happy birthday sa atin ni Marbe, pre. Sulit kay mong pag-anhi kay pag abot diri abunda kay kaon to arang isa og gitara-gitara na. Dinhira sa ni. Daghang salamat.